Ako na ba? Cottage daw, cottage. Cottage yun. Bait sa cottage. Oh. Kanina na ka ma'am, gatang dira? Oo. Mag-price ko. Hindi mo ka upang buwan.
tubig kami, racing yun.
bitaw ka na? Baon. Tricycle mo yan mo na kitulong mo. Bye-bye. Tapos ninyo ay. Lurus sa agi. Ha? Lurus sa agi na.